Hilom di RGC na oy. Kinsa koy nag-ingon nga ang RCC tinukod ni Kristo? Ha, kinsa koy nag-ingon? Encyclopedia. Mo ni mong saligan? Daot ka di oy. Tan-awa sa kung unsa ang tinukod ni Kristo. Diha sa Biblia ang tinukod ni Kristo, mabasa nimo sa Epeso 5:27, walay buling, walay mansa, walay kunot, walay ikasaway. Gamitan ng imuhang diri RGC no. Ayaw, panglimbong man ang imo ha? Tungod lang sa encyclopedia, maka panghambog na ka? Panamin sa oy. Lo ni mo. Hilas kay kapaistoryahon. Panamin sa mutukod ba si Kristo og palaigit, palahubog, sugarol, mutukod ba si Kristo og ingana? Argisino. Ayaw na kukuwata dong. Basahan ninyo ikaduhang Timote 2:19. Ang lig-on nga patukuranan nga nagdala og marka nga ang Dios maoy nakaila sa iya ha. Nga ang mga liya sa ngalan sa Ginoo kinahanglan magabiya sa pagkadautan. Argisino, kasabot ka? Hilas-hilas uroy ka. Tungod lang sa encyclopedia makapanghambog na kakamuna. Lo nimo. Tanawa sa og maayo kung unsa ang gitukod ni Kristo. Okay. Mateo 16:18 wa nganli. Way makapang-angkon ang kinsa ng iglesia ha. Pero kung Biblia mo ibasihan, Epeso 5:27 nag-ingon siya. Paminaw. Ang iglesia nga iyang pagkadadon diha sa iyang atubangan, walay buling, walay mansa, walay kunot, walay ikasaway kamuna. Dukdukon ko ng utin nimo. Ayaw og panghinambog oy. Pagkaulaw raman taon ka Argesino oy. Pagkalaw ay og mga pulong ning alipore sa Amerikanang daot. Ilang yung kaayo ba nga nahalangan sila sa ato ang mga presentasyon o pagtanggal sa maskara sa ilang pundok nga piki. Nanong piki man kay kapilan ako nagbalik-balik kay ang pundok gipasakupan ining maong tawhana gitukod og mga Amerikano nya ang usa pa gid dinha kay daot. Wala nga di pud sabta matingala nga ingon ana pud ang iyang mga pulong kay syempre kung unsa ang punuan mao pud ang gitawag og mga bunga. Pero tubagon na to ni punto por puntos ang iyahang mga argumento kay gusto mo gyud ni inigar nga ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana gitukod sa to ang Ginoong Jesucristo. Bisan pag unsaon ninyo og nigar ang kamatuoran magpabiling kamatuoran. Bisan pag moingon mo nga di mo motuo nga naibuwan pero dili mawala ang buwan kay di mo motuo. Magpabilin gyud na ang buwan bisan pag gitawag og di mo motuo. Kasamang pagkaagi, bisan pagkapila mo or kamilyon minyo na balik-balikon ang simbahang Katolika dili gitukod ni Ginoong Jesucristo, magpabilin ang kamaturan ng simbahang Katoliko gitukod ni Kristo, sumala sa balang kasulatan o sumala pud sa gitawag og kasaysayan. Napi argumento niya ingon pa niya kasi mayroong tuuhan. Encyclopedia nanginambog na mo nga ituo mo sa gitawag og kanang inyong gisulti sumala sa encyclopedia. Kisa mo di mong tuuhan kanang binutbot ninyo o kanang chismis sa inyo mga pastoy. Dili man ang factual lang inyo, opinion raman ang inyo. Unlike sa mga encyclopedias, factual. O niya, ang mga encyclopedias, for your information, migo, ang mga encyclopedias, di man gud nalatid or nasuwat ang mga nagkadaiyang karabitang field of knowledges ba. Apil din na ang religion. Mo bitaw nga nagbasa mi diha nga naman kay naapil man ang issue or content concerning religion. O niya, dili man na mapublish bigo. Kanang maong mga libroha o parihan ninyong pangunahuna ang naghatag og content o naghatag og information. Kaya kanang inyong pangunahuna, wala man ay basis. Wala man ay basihan. Pero kanang mga eksperto sa kasaysayan nga nagsubmit sa mong information sa maong mga encyclopedia companies na ana sila yung mga bases historical and syempre sa kunang giingon factual. So mas tuuhan nato ang tawag ining mga eksperto ba kumbaga kontra ninyo nga puro ra mo opinion. Mo bitaw nga bisan gani kamo mismo mo nagkasinabot ana pagubad-hubad ninyo sa bala ang kasulatan. Di ba? Number 2. Ingon pa niya nga, magtukod ba din si Ginoong Jesucristo o tawag ini na ay mga badlungon. Ngano?
Nagtuo po di kapod nga ang mga membro sa iglesyang gitukod ni Ginoong Jesucristo perfect tanan. Nagtuo biya kung nagbasa kag Biblia o nagbasa mo Biblia. Sa 12 ka mga apostoles na Judas o sa kabuok. After sa mga apostoles, si Ananias o si Sapira, mga badlungon. O even ang gikutlo ni mong sitas Efeso Kapitulo 5, kung imo nang iatras sa tawag ining bersikulo 4, 4 hangtod sa gitawag og 6, naipahimangno San Pablo. Nga naman kay bisan ang naa sa sulod sa iglesyang gitukod ni Kristo, naapay mga tao nga naay kahuyang. Buti pasabot na sila yung mga weaknesses ug apil din ha kanang mga batasan nga di mao og kanang mga bisyo nga dili mao. Nga di wala nakasunod sa kabubuton sa Ginoong Dios. Ang point din na kana magong Efeso Kapitulo 5 bersikulo 27, wa magud nag-refer sa mga membro. Nag-refer man gud na sa iglesyang gitukod ni Kristo nga putli, way ikasaway nga naman si Kristo man ang founder. Mo man ay punto. Mabit na kung iato sa 23, kasi Kristo ang ulo, ang iglesia mo iyang lawas. O niya 1:28 sa Colossus, ingon pa ni San Pablo, kasi Kristo mismo ang nagahatag og kinabuhi sa iyang lawas. O niya kabalo si Kristo nga naa siya mga membrong badlungon. Nya kamo, tarong nimo tanan. Ginoo kay ninyo pagaba. Na ako'y kaila nga sa badiha. Classmate pag yun na ako, Classmate pag yun na ako na. Wala igit yung dako. Pero ang problema ninyo kay kaulor ninyo. Sige tumang-tumon sa sugo. Di daw ko numuka og kernes baboy pero na maligya og namuhi og tawag ining baboy. Pastila na ipigiri. Di daw ko inom pero nagpaila na sila og tawag ining kaso kay naa sila negosyo nga gitawag og ilim nun. Nya ka na unsa naron? Okay ni ha. Tinud-an na ning ako ha. O, ingon na ba? So, ang pagkabalaan, ang pagkaperpekto sa iglesia, wala nagamater sa iyahang membro. Kung dili, ang pagkabalaan o pagkaperpekto sa iglesia, nagamater na ang Ginoong Jesucristo. Mo abito nga na ay membro nga mga makasasala, kay kung kining moong gitawag og iglesia ha, dili gani na perfect, dili gani na balaan kanang mga membro ana way pagkabalaan na. Buti pasabot di na makaangkon sa pagkabalaan kun grasya nga gihatag ni Ginoong Jesucristo. Kamo nagpatik-atik man mo nga nagpatik-atik man mo nga tinuod mo nga gitukod ni Ginoong Jesucristo. O niya pagkahuman kisa man pinagsulti ninyo ana nga tinuod mo gitukod ni Kristo. Chamandamgo. Ang sunod mo anang inyohang tawag ining founder nga nadaot ang una-una, bisag unsan dali panulti. Ay, nalang. Ay, nalang. 2 Timothy chapter 2 verse 19. Ano pa niya? Tumasahon ng gingon sa 19. 2:19 sa 1 Timoteo kining giingon niya. Basahon na to. Mas maya magud nang ato ang tawag ining basahon kay 19. Yun din apan ang ligon nga sukaran nga gipahimutang sa Dios dili gayud matarog og kining mga pulongan ni sulat diha niini nakaila ang Ginoo sa mga iya ug ang tanan nga nagsangpit sa ngalan sa Ginoo kinahanglan dili magbuhat og daotan tinuod ni mao bitaw nga giawhag ni San Pablo nga naa sulod sa iglesia nga ayaw mo pagbuhat og daotan ngano man kay kabalo siya nga naay mga miyembro sa iglesia kaniadto nga nagbuhat og daotan. Naman ang mga pari until now, ang mga obispo nagatudlo gihapon, ayaw pagbuhat ana. Ngano man kay ang pagbuhat og daotan ug ang pagbuhat og maayo, choice na sa tao ug di na tudlo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ang pagbuhat og daotan di ba? Pero San Pablo mismo kanang yung nga lig-on ang patukuran refer man na dito sa mga apostol. Efeso Kapitulo 2 bersikulo 20. Unya kanang maong mga apostol ug ang ilahang mga disipulo sumapan ni Kristo ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Yasa man aron kamo na. Sulpot lang man mo. Buto lang mo tos dalugdog aton 1863 nigawas mo pagkahuman sa pagkapalpak ni William Miller. Nibuto ng inyohang pundok ay biting-meeting ang upat ka mga Amerikano pag-abot sa Mayo 1863 nagkatigo man katong mga Amerikano. Pagkahuman, naghukom-hukom silang kaugalingon na, nagsunod man sa sabat, so therefore, tawagon na ito itong iglesia nga, Seventh-day Adventist. Asa mas Biblia na? Yung pa nimo, wa man nganli.
Ang St. Matthew chapter 16 verse 18 sa gitawag nga lang, why si bisan kinsa daw makaangkon, kisa sulti nimo. Angkon man gani mo karon. Nga iya mo na ganungo sa Kristo. Nya inon mo why si bisan kinsa. Dali lang kayong pag-angkon. Pero ang problema na lisod kayo ang pagpamatuod. Pamatud-in ang inyong giangkon kay para mahibaw-an nato kung tinuod ba mo og dihi. Ay nagun mo hilak. Ligid man mo. Muligid mo kung sa kuwan pa ba manggawas gyud ang mga daotang mga pulong og kinaiya basta ang tao masukuon na kini ulbo na siguro ang kaspaan nila ba. Nga naman kay wa naman siguro syempre pasmo si pastoy ug ang mga Katoliko sig paminaw nato nya pagkahuman magwardyahan ba ang pagtuo ba nga di na moadto sa ila kay kana mo kini mo mga tawhan nating patay man nigkalag tigpatay ni sila og kalag sa mga inosenteng Katoliko. Sa mga na mga sir og mga ma'am kini nga tong amigo nagpakita ni sa iyahang kuan nagpakita ni kung unsa ang kalidad sa ilahang gitawag og bundok. Nagpakaroon indong tarong, nagpakaroon indong nga kuya do ko pero hiringing baba. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangalang pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kanyang magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.